Madulhog ta sa Sisilix. Katong mga wagid karig Sisilix. Indot kayo. Agi ang barko. Busina. So kani Sisilix, igabot nimo from Mactan, Cordova, mga 10 kilometros yun siya. Yan, abot na pa nanata sa bridge, manulhog na nino. So muna yung footpath sa bridge, walking. Di ka pwede, one way ra gid siya. Kung anto ka mo entrance, adto sa ka pikas, na ka mo exit. Di ka pwede baliktad mo atras, kasabaan gas guard nganong kuan. Mo man ay kontrata. One entrance. Nanay guard sa tunga nagbantay. Ay siya pare sa una kay Mingaw yung gani. Okay. Bike lang. Again. Ay, sisa. Thank you. Kana siya mo ni. Kita na nimo ang Sawang Calero or yung Pasel to sanahan. Ang basura sa mga river. Maninduta. Hadlok kining Sisilix. Pinagmur linog na naka si babaw, pero hadlok ka oy. Wa kay kahulgan at tukas basura. Karon na ginahinay lang ta kay nagpagana ra ba. Enjoy the view. Kani idulhog na ni dia adto na kanaog ka sa idulhog na ka sa ubos. Muni si Sisilix update 2026. Lingaw po day, hindi po kakamahayan kay nindot kay view, labi na ang weather kay ni yun ani. Pagdalang yun mo ginyuhang tubig kay di man sa basta-basta wa may mapalitag tubig. Alright, mana to